So karon guys, nanapod tay customer Hilux. Yon, pasok Mats Aljon. So karon guys, sugdan na nato og ayo ato ang kuan trabaho. Ang issue day ani guys is hard starting siya. Dugay siya mo andar mabuntag. So ato ning patak-an og matik-matik ni. Una nato buhaton is basic lang is tanggalan nato ang fuel filter. Kaya atong i-check nato ang sulod kung okay pa ba siya, kung na ba siya guba sa ilawom. Check nato since wala man siya check engine, so pangitaon gyud nato asa siya posible na daot. Ug kani matik-matik lang gyud ni siya. Stock knowledge ba. Karon tanggal nato ang kuan, ang iyang assembly. Karon ilisan nato siya fuel filter. Ang fuel filter hugaw kayo. Isa nato Americano na fuel filter. Ayan na yung i-mind ng nag-ayo guys. Peligo. Suspect din ako ani guys mong hard starting siya is ang mga o-ring niya is kanang hungaw na. Nalusaw na yung mga o-ring sa yang assembly na fuel filter. Karon pandar na nato. Andar. One click. Yun, sakpan na to guys. Sakpan lagi na to. Salamat sa pagtanaw. God bless.